Kira. Anong pangalan mo? Carlo. So, good evening guys. So, today is evening. Gago! So, content na to karon is mangita na po tang pangkabuangan. Ato lang mo aton, katawa na sila kubangan, ug mangutanag bisan unsa. So, check this out. Boss. Pre, kita ang palos. Palos, pre. Pre, kita ang kamatis, pre. Pre, kita ang kamatis. Ano? Gitudlo, pre. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Ako, pre. Arbiso na to, kamatisa, pre. Matay sundan ba? Kita ang trunks, pre. Kita ang trunks. Ano sa trunks yan? Pre, pahak ng kilay, pre. Kaak ng giro. Okay. Kita ang taguro nga naniwang nga napasmuhan dira oh. Ay, hi ganda. Ay. Hello. Ay, regards ko dyan sa ano, yung nasa doon. Mayroon kayo, kuya? Ano po? Mayroon kayo? Oh, tubig. To. Ay, mayroon pa sa'yo. Sino ba para sa aking tatlo? Yung nasa gilid. Ako siya siya. Yun dito. Fine po. Anong pangalan mo?
No, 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 no. Carlo. Wala na, finish na. Grabe nga reaction na. Sarap binidyohan ko. Raul. Sa prank. Sige reaction na.